sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Bisaya, naglatagaw sa Manila. Subscribe ug share. YouTube channel TV Bisaya Manila TV. Ay, mga kabisayaan, maing udto, maing buntag, ug may hapon sa inyong tanan, maing gabi. Naata diri sa Balite Drive o Balite Road. Diri sa Barangay Mariana Street sa Quezon City. Sa Barangay Street Mariana. Barangay Mariana sa Balite Street o Balite Drive. Diri ta abtan og piniud to. Maniud to ta. Natay ko na unya, natay naniud to ta. Bisag naniud to ta, magkuanta mag sa istorya. Kani nga Balite Drive, nakoy baon. Murag kuan ba? Dugo bitaw kay kuan mga karon. Kanang Halloween bitaw. Halloween karon. Akong kuan, akong baon. Dugo. Og sampay na. Dugo og sampay na. Halloween man karon. Moabot ang Halloween, muna akong gisudaan kay ang gahom sa akong nanay gihatag sa ako busa karon Halloween mo niya akong sudan naata karon sa Balite kani akong sudan murag dugo sa tao og dugo sa tao. Apo ko'y kanang gamay ang gahom sa akong ginikanan mugawas na karong Halloween na! Naata karon sa Balite nagkaon. Naata sa Balite. Bitaw, Halloween na karon. Atong istoryahan ang mga sigbin, ang mga kapre, ang mga tiyanak, ang mga duwende, mga Dracula, o ganang naglupad-lupad na putol ang dire, o mga white lady, o mga engkanto, mga kapre sa puno. Oy, sini kapre gari madunggan pa. Tara mga unta. Ngayon maniud to ta. Diri ta nabutang uban. Paniud to. Ako'y kanon diri gamay. Napoy kuan. Akong sudan. Kuan akong sudan. Sampay na. Sampay na. Sampay na og binuguan. Ang gahom sa akong ginikanan. Kita ang akong
dugo. Naman lang pasukan ko. Ang gaong. Ang gahong sa aking ginikanan. Ako nang magamit. Anding-anding! Ang gahong! Kay Halloween na mukha akong dugo-dugo. Dinuguan. Ang mga kapre sa dagong kahoy. Mugawas na karong Halloween. Baka sa tao na isda nga galunggong atong kanon atong isda nga galunggong mga kabisayaan karong Halloween atong istoryahan ang Halloween mga kapre, mga maligno mga kuan sa mga aswang, mga white lady, mga Dracula, o kanang putol dire. Betul ba? Mugawas na sila karong simanaha sa Halloween. Kaya kanang naa sa mga kabisayaan diya sa Mindanao, sa mga kalasangan, mga dagong kahoy, diya sa bukiran, ha? Kalubihan, naidagang aswang diya, yung balbal. Paglupad-lupad ng balbal diya ba? Dagan yung balbal sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Na ay gahom akong ginikanan nagihatag sa kuha. Ana! Muna akong gikaon karon. Dinuguan. Walay nakakita. Ang dahon sa akong ginikanan. Ang gahom! Ang gahom! Boss, palabas ba ito, boss? Palabas ba ito? Pero sila, paano ibaw? Ano yung Manila? Nasakpan ko! Nasakpan ko! Nainanguta na sa kuha, sa David, papadulong sa Cubao o sa Manila. Ningon ko nga, kuha dito dapita.
Tuwa dito dapat ang kubaw. Tuwa dito dapat ang Manila. Nasaktan ko. Ang gahong sa akong ginikanan mo. Gawas na karong Halloween. Naay nakakita sa kuwa. Naay nakakita. Muinom sa akong Diyos. Nga dugo. Anong abrihan? Kung dugo bagini. Atong inom. Ano ya? Dugo. Nabusog ko sa dugo. Ang gahom sa akong ginikanan. Mugawas na karon diri sa Balite Drive. Sa Balite Drive. Daghan diri nga bangga kay naay white lady nga Ali. Katong mga kabisayaan nga mga driver diri sa Manila og sa uban pang mga kalapit barangay. Kung mulabay mo diri sa Balite Drive, maghinay-hinay lang mo kay daghan na disgrasya dire. Daghang engkanto nga nagpakita dire sa Balite Drive diri sa Quezon City sa barangay Mariana. Inom na tayo. Ang gahong anting-anting ang gahong sa akong ginikanan. Mugawas na karong Halloween. Mugawas na. Bila nila magsaba kay basig wasakpan ka diri. Basig makaingon sila balbal ka. Balbal ng tao sa Balite Drive. Lumalulo ka ron. Og na apoy ko'y cake. Atong abriyan. Yeah. Ang paborito sa akong ginikanan. Ang pagkaon sana ay mga gahom. Akong yuna-una nga to ako sa kabukiran. Nga ako sa dagong kahoy. Nga ako sa dagong kahoy. Diya sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa kabukiran, diya sa mga eskwelahan, daghan mga kuanda, mga balbal. Simbahan dagang balbal. Sementeryo. Dagang balbal ang minteryo. Anting-anting ang gahom.
Gamanan! Gamanan! Anting-anting! Ang gahom! Ang gahom sa akong ginikanan! Dalo na ako sa minteryo o sa balite. Sa balite. Ano ko dito sa balite. Wow! Usa ka to atong mga sino ba? Ang atong mga kabisayaan nga mo anhi dire o makalabay dire sa Balite Drive kanang kabalo mo drive, kabalo mo motor, ha? Kung wagi mo dire, maghinay-hinay lang. Maghinay-hinay lang mo para dili mo madisgrasya. Kaya ang Balite Drive diri sa Barangay Mariana, diri sa Quezon City, daghan na nagdisgrasya nga mga motorista. O nang kanang mga kabisayaan nato nga mga driver, ha? Kung makabalabay mo dire sa Balite Drive, maghinay-hinay lang, ayaw mo pagpakusog-kusog. Kay delikado kayo nga street ni, ha? Kaning street sa Barangay Mariana, diri sa Balite Drive, ha? O dili sa Balite Street sa Quezon City. Excuse me po. Daghan na disgrasya dire. O ganang atong mga kabisayaan diya sa Mindanao, diya sa Visayas, diya sa bukid-bukid, sa mga kabatagan, sa mga basakan, sa mga kadagatan, basig mga kuan, mga mangingisda, diya sa baybayon, basig makaanhin mo dire sa Balite Drive, ha? Pakalabay mo dire kay shortcutan man padulong dito sa Manila, Quezon City, o padulong po dito po, padulong sa Makati, padulong sa Taguig, padulong sa Ortigas, padulong sa Mandaluyong. Kung traffic ang EDSA, kung traffic ang EDSA, dire mo moagi, shortcut mo dire. Kung makalabay mo dire, ang mga kabisayaan nato diha, maghinay-hinay lang mo para dili ta madisgrasya. Kaya sa tinuod lang, baski mag-search mo sa social media, ang Balite Drive, isa sa highway nga daghan na disgrasya. Kay tinuod na daghan nagpakita nga mga elemento, balbal, kapre, mga white lady.
busa ginahinay lang. Samot na ini gabi ha? Gabi sugod sa alas 10 sa gabi hangtod sa kadlawon alas 4:30, alas 4. Grabe ning lugar, perting hilom kay istanan. Hilom kaayo ning kalsadahan Busa kana mga driver ug mga sakyanan, mga kuan, mga motor, kusog kay sila mudagan dire. Kusog sa mga kabisayaan nga naa nagpuyo diri sa Barangay Mariana. Kamusta? Kamusta mong tanan? At ang iko kung asa ko maabtan og gutom. Magpasalamat dire kang Kapitana Regina San Miguel dire sa Barangay Mariana, Quezon City. Labi na gyud kang Sir Ixo, Sir Ixo Barbers. Sir, maraming salamat, daghang salamat.